na naman ako, gang gang, kasi yung babae ko sa iba. May pakita na sa campus sa 10th Infantry Division kon Aguila Division sa Philippine Army ang usa ka sarhento nga nagpahulam sa iyang uniforme sa iyang uyab nga nag-TikTok sulod mismo sa campus sa 67th Infantry Battalion didto sa Davao Oriental. Suot sa uyab ni sarhento ang iyang uniforme. Gisuot sa babay nga ginganan sa Team Army nga si Shiny Redondo nga nag-TikTok og nagsigyog pakudak suot ang uniforme sa iyang uyab. Gi-upload ni Redondo ang iyang video atol sa selebrasyon sa ika-123 nga anibersaryo sa Armed Forces of the Philippines. Nasakitan og daghan ang nasuko nga sundalo ug ilang mga pamilya sa diyang ilang nakita ang video ang hulagway ni Redondo nga mikatag sa social media niadtong milabay nga adlaw. Makita sa TikTok ug sa mga hulagway nga suot ni Redondo ang Philapat BOU nga uniforme ug nagbitbit pa kini og R4 carbine rifle nga murag nagtraining sulod mismo sa campus sa kasundaluhan nga murag wala nay respeto sa iyang uyab nga sarhento nga murag siya na ang tag-iya sa uniforme. Nangasuko ang sundalo kay gibaliwala sa babay ang kabililhon sa uniforme sa kasundaluhan nga usa ka propiedad nga ilang girespeto ug ilang gihaguan aron makabot ang ilang propesyon. Tungod sa panghitabo, usa ka kamanduan nga imbisigahan ug posibleng kasuhan sa 10th Infantry Division ang sarhento ug ang TikTok girl. Gisaysay ni Captain Mark Tito, ang spokesperson sa 10th Infantry Division sa Newstime Philippines. Actually, the 10th Infantry Aguila Division is now conducting investigation regarding that matter. And yun, may guidance na po ang ating Commander 10ID with regards to that. We will based on the result of the investigation nga mugawas. Possible na masakaan siya og kaso, but of course, we will rely on the recommendation na magawas dito sa investigation. Ang magpakaso sa iya is kaning Republic Act number 493 and Article 179 of the Revised Penal Code, kaning illegal use of uniforms or insignias, no, kaning magsuot og mga uniforme nga sa military, so bawal gyud na siya. Actually, ang katong nagpahulam og uniform nga atong tropa is nag-report na, no, sa atong headquarters o na istorya na siya. And naana po effort ang atong unit, no, na maistorya ang katong babae nga nag-viral sa TikTok video. Actually, sa karon, no, karon ang unang higayon, no, nga nag-trending gud siya. Of course naaman dati, pero dili gud ingon ani ka daghan og nag-ani og reactions coming from the public, no. So naanay instance before, and of course naana pud tay mga nasampulan ana, no. There are already personnel na pasang nakasuhan, and naagi order nga niga baba gikan sila. Kami no nananawagan balik sa public na to please stop wearing military uniforms, no, because that is against the law. And amo na ginang gipanawagan pud among tropa to please abide, no, to our policies nga, especially nga gipa sa ato nga organization. Saysay sa usa ka opisyal sa Armed Forces of the Philippines, ilang pasakahan og kaso ang sarhento nga misugot nga isuot sa babay ang iyang uniforme ug pasakahan usab og kaso si Redondo sa pagsupak sa Articles 177 ug 179 sa Revised Penal Code kon illegal use of uniform and insignia. Ay comment mga sawaig day kay mga kasagaran siguro mga wife sa sundalo pero wala sila kasuot. Nagpicture sila, nagsuot sila pero wala nila gi-post kay mga bate sa lagdaw. Apan, sa usa ka Facebook post, miingon lang si Redondo nga naibog lang kuno ang ubang uyab ug pamilya sa sundalo ug mga asawa sa iyang gihimo kay matud niya usa siya ka personalidad ug daghan siyang followers ug na siya'y self-confidence. Tulo ka oras ang milabay, usa ka Facebook post ang gipagawas ni TikTok girl ug nangayo kini og pasaylo. Sa utong sa kasundaluhan kay matud niini nasayop kuno siya sa iyang gihimo. Ana-ana sa headquarters sa Aguila Division ang sarhento nga nagpahulam sa iyang uniforme. Samtang ipatawag na usab si TikTok girl nga misuot sa uniforme sa iyang uyab nga sarhento. Gisaysay ni Colonel Harold Cabunok, ang Army Operations Research Chief. Very basic yan, tinuturo sa lahat ng mga sundalo pag isinusuot ang uniforme, dapat wear it with pride and dignity. At ang ibig sabihin nun ay sa lahat ng panahon, tandaan namin na ito ay nag-symbolize ng katapangan, kabayanihan, sakripisyo ng
mga sundalo simula pa noong unang panahon nang maitatag ang Philippine Army sa taong 1897. I was trying to understand Okay. and to really offer advices, no? Kasi hindi lang naman siya, pati sa sundalo may gumagawa niyan eh. And nagkaroon na ng mga reminders, no? Kasi may naparusahan na diyan, mayroong na demote diyan. And for sure, mayroong concrete actions na may ongoing investigation ang 10ID tungkol dun sa insidente. Nakita ko, lumabas din sa social media yung message about the investigation. So, ang kawawa dyan yung sundalo, yung lumaban. And hindi lang siya, mayroong mga bago ngayon na nagsipaglabasan na mga nagtitiktok, nakatsinelas pa sa loob ng kampo. And medyo alarming dahil akala nila okay lang yun. Marami ng lessons about yung pag-entertain ng civilian visitors inside the camp, lalo na yung mga maliliit na kampo na sa mga liblib na sityo ay prone sila sa attack. So vulnerable sila sa attack ng mga terorista, at kung libre pasok ang mga civilian dyan, dinadala nila, pinapatulog nila dyan, mga girlfriend ba yan o mga whether kapamilya nila, nilalagay nila ang sarili nila sa alanganin. So that is complacency, and it is a serious violation to our security protocols. Akong gikahinabi ang usa ka taas nga opisyal sa AFP ug mao kini ang iyang tubag sa akong pangutana. Kasuhan ba sa AFP si TikTok girl ug si Sargento? Kung atong tanawon ang balaod, ang makalapas sa Article 177 ug Article 179 sa Revised Penal Code, pabayron og mapriso sulod sa 6 ka bulan ug 1 ka adlaw o dili ba kaha 2 ka tuig o 4 ka adlaw, depende sa desisyon sa korte. Ang ngayon natong mahinumduman nga ang social media usa ka platform nga daling mopakatag og mga impormasyon ug sa imong usa ka sayop posibleng silipon ka og awayon sa tanan. Kung gusto ka og engagement sa social media, hinumdumi nga luyo sa imong popularidad, aduna kay responsibilidad sa imong content ug labaw sa tanan, siguraduha nga wala kay matamakan aron dili mo banda kanimo ang imong hinumuan. Ang ngayon usab hinumduman sa kasundaluhan nga ang ilang gipanumpaan nagkanayon, protecting the people, securing the land ug dili ang pagpakaulaw sa organisasyon. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe.